Mga kapuso, ubay-ubay na sab ka mga lugar dinhi sa Mindanao ang atong nasuroy nga nagpasundayag og patsada nga mga Christmas display sa ilahang mga lugar. Karong buntaga mga kapuso, laing lugar na sab ang atong suruyon. Atong sayron ang mabulokon nga mga Christmas display sa syudad sa El Salvador sa Misamis Oriental. Kauban si Mayor Edgar Lignes. Mayor, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Maayo man. So far ang atong LGU of El Salvador, okay pa kayo karon. Nagpasalamat kitag dako sa atong mahalang makakagahom nga nagbantay kanunay kanamo dinhi sa atong syudad, the Savior. Sir, karon tuiga taliwala sa pandemya, unsa ba ang pamaagi sa pagsaulog sa Kapaskuhan karon dinha sa El Salvador? Simple lang, tungod kay dumatay kay pandemya, pero nakita nako nga daghan kay katawhan dili lang sa amo ni sa syudad sa El Salvador, ani dinhi sa among City Hall, nga diin akong gipahimutangan og mga dagkong stars, no. Kani ako kining pahimong mga dekorasyon nato sa atong City Hall, sa atbang sa atong plaza, tungod kay gusto nato nga ang spirits of Christmas magpabilin kanunay sa katawhan sa syudad sa El Salvador, nga bisan pantuod dunay mga pandemya, dunay mga pagsulay sa atong syudad o sa tibuok Pilipinas o sa tibuok kalibutan, naagyapon kanato ang pag-atong pagsaulog sa Christmas, no. So nagpasalamat ug dako, daghan tawo nga moanhi gayud sa among syudad, ilabi na sa mga gabi, no. Mutanaw, magpakudak, magpa-picture sa atong mga stars dinhi sa syudad sa El Salvador. Mayor, unsa ba ang makita nato karon dira nga mga Christmas decorations o display sa inyong plaza ug unsa ang tema niini? Ang tema niini ang El Salvador karon, bisan tuod sa mga pandemya nga atong sinati. Ang atong mga department head, nakig-partner kita sa mga uban nga mga stakeholders ato, mga planta dinhi nga nahituko dinhi sa syudad sa El Salvador, no. Mo kana akong gikuan, do natay mga planta dinhi sa mga ilimnon, do natay planta dinhi sa mga pagkaon, do natay pud kitay mga poultries, mga dress chickens, so kanang mga kuan, mo atong nakig-partner ini, mo kana ilang gigamit diha karon sa atong mga stars, no, decoration, no. So wapo nga pagkahimo, maayo ang pagkahimo, nakita sa dato nga bisan sa pandemya, naka-create kita niini nga mga dekorasyon sa atong plaza. That's why daghang manghunong dina nga lumalabay, gikan paingon Siligan, paingon Cagayan, nakita na ako sa hunong magpakudak, no. Labi na kung gabi, maayo ang atong lightings nga makita din sa atong City Hall. Kining mga tsada nga parol, Mayor, kinsa ba ang naghimo ani og kompetisyon ba kini? Tinuod competition kini, ginagmay raman ang premium niini. Pero ato lang laging ipakita sa ilang ayuhon gyud, no, kay kung wala gid nato ni sa competition, tagaan lang ta og kuan nga dili kay maayo nga pagkahimo. Sumasubay, gipasubay nato sa insakto nga mga kriteriya nga pila unsay mga kuan. So nakita nako nga nalimbasog gyud, no, ang matag department heads o uban sa ilang mga partners, no, nga mga planta nga magagwapo tan-aw ang ilang kuan, kay madungog pod ang ilang mga doon na insaktong premium pod, no. So nakita nako nga kinahanglan gyud nga atong premiuhan, no. So sa 15 tulo gyud ang dunay mananaog, dunay consolation prizes ang uban nga mga wala makadaog. So nalipay kita niini, kanang basog gyud, naninguha gyud ang tanan. Gani makita nimo diha nga dagkog gastong uban, no, uban nga mga partners nila, no. Mayor, sanglit patsada gayud kaayo ang mga parol og Christmas lights nga makita sa City Hall matag gabi. Unsa ba ang health protocols nga inyong ginapatuman alang sa mga bubisita dinha? Sa kanunay, doon na kitay barkers. Number 1 ginakong gihimo din na. Doon na kitay mga barkers. Sa ang atong head sa CDRMO, nangulo niini. Magbutang og tawo nga kanunay, nga magsulti nga palihog, ayaw ikaw ang inyong pismas, ang inyong face shield, distancing, naagid kanunay, no. Ang atong mga magbantay, naapod ang atong mga kapulisan, naapod ang atong timo diha kanunay nga nagbantay, mudakop, no, mudakop kung dili magpismas, mudakop kung walay face shield within sa atong plaza. That's why naa kanunay diha ang atong mga
Unya amo pong giaghat ang tanan during sa among mga barkers sumusulti nga kinahanglan madala ka mo kaugaling inyong alcohol kay di man namo to makuha ng isa ka entrance sila asa naman sila moagi. So ang amo lang nga dunay giday disinfect silang kaugalingon nga magdadala sila mga alcohol. So, Lastly, Mayor, imuhang mensahe sa mga tagnipanon karong panahon sa Kapaskuhan. ako nang hinaot nga kining Paskuha bisan to dining pandemya nga atong nasinati karon nga unta mas kusog ang atong pagpakigbisog no nga unta naagi kanunay sa atong presence of mind no unsa ang atong mga health protocols no dinhi sa atong syudad nga kanunay nga dili kita kinahanglan kanunay kita nga maikon nato ang mga unsay mga kuan sa national no health protocols no. So daghang salamat sa tanan no nga sa kanunay naga-anhi sa atong siyudad sa El Salvador nga mutan-aw usab sa among dekorasyon. Daghang kayong salamat, Mayor Edgar, sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug advance Merry Christmas. Merry Christmas po. Silaks lang mo mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.